Kung wala tayo kinahanglan buhaton, angay pa batang maningkamot sa kinabuhi. Hisgutan nato na. Kini ang Hisgutan ng Podcast o ako si Louie Himoya. Sa pinakalas na ko nga podcast atong gihisgutan ang mga hunter-gatherer sa Australia ug nagbuhat kog punto nga sa pagkamatuod lang wala gitay angay buhaton aning kinabuhi og okay ra gid siguro if mamili ta og payak og malinawon nga kinabuhi. Ana pa si Bilbo Baggins sa salida nga Lord of the Rings, it is no bad thing to celebrate a simple life. Karon, given nga ato nang gi-establish nga dili ta kinahanglan maningkamot nga maka-achieve og great things, mga massive accomplishments, mga accolades sa kinabuhi. Does that mean nga gina-invalidate nato ang mga tao nga naningkamot makuha ng mga butanga? Ato ba ginaingon nga superfluous or unnecessary ang isa ka endeavor if lapas na siya sa pagpangita og pagkaon or pag-provide para sa imong pamilya? What if nangita lang ka glory para sa imong kaugalingon or ganahan na ka mamahimong ilado sa isa ka craft? Dili na ba na siya okay? Well, isa ni siya kapangutana nga importante sa ako isip usa ka gitawag nga existentialist. Interesado magud ko sa meaning or sa atong purpose sa kinabuhi. Kay kung imo gyud susihon, unsa may rason nga nung maningkamot ta in the first place, di ba? Partly kay para magkinabuhi ta nga komportable, sure. Pero mostly kay gahuna-huna ta nga meaningful atong ginabuhat, like naipulos. Mao magid siguro na ang dakong pangutana, di ba? What is the meaning of life? Unsa man ni siya all about? Unsa ang purpose, di ba, sa existence? And lain-lain og approach ang mga tao sa ilang pagkaplag sa kahulugan sa ilang kinabuhi. Naay mga tao nga gatuo nga makita nila sa ilang religion ila ang purpose. Nga gidisenyo sila sa Ginoo para sa usa ka divine nga plan. Naapoy mga tao nga gatuo sila nga ang ilang meaning kay para mangita og kalipay aning kalibutan. Nga if makakita sila sa happiness, mauna na siya ang point of living. Murag imo na nakumpleto ang kinabuhi if happy na ka. Naapoy uban nga gaklaim nga walay meaning ang kinabuhi and dili daw ni siya worthwhile ipangutana nga question. Well, ako existentialist ko and ganahan ko sa existentialism kay ang sentro sa iyang filosofiya kay ang ato ang ginabuhat isip mga individual, isip mga tao. Dili man kay ko pro og philosophy or unsa ba na, pero para sa mga dili familiar, ang pasabot sa existentialism kay kanang gatuo ka nga ikaw ang gabuhat sa meaning sa kalibutan. Nga ang universe itself wala siya inherent na meaning, pero ang imong existence, ang imong pagkamugna, ang imong pagkaikaw kana kumbaga ang gahatag og bili aning tanan. Pasabot kung unsa imong buhaton diri sa kalibutan mintras buhi pa ka, mao na siya ang essence sa imong kinabuhi. Kung tingin nimo imong purpose sa world mahimong usa ka artist and imong ginabuhat ang tanan para mahimo kang kana, like imong ginagugol imong oras para mag-practice, para mag-train, para mag-master ang nga craft, then mao na siya ang meaning sa imong life. Or kaha para sa imo ang imong destiny or what you ought to become is mahimong engineer, mahimong scientist, then maupo na siya ang meaning sa imong life. Basin ganahin ka mahimong YouTuber or influencer, go lang gihapon. So paunsa nimo gina-spend ang oras nimo diri sa kalibutan, then mauna siya ang reason for your being, for your existence. So if atong i-analyze ang kinabuhi sa mga hunter-gatherer, for example, pinaagi sa existentialist nga lens, atong makaplagan nga ang essence sa ilang kinabuhi kay kanang mangitag unsay makaon, mupatay og mga hayop, magluto, then magbantay nga walay mo atake sa ila og mupatay sa ila tunga-tunga sa
gabi sa isa ka lasang, di ba? So tanang oras nila dedicated para mo survive sila, para mo hunt o para mo gather, mo gali hunter gatherer mo tawag, di ba? Then grabe kay ni siya nga pagpaningkamot kung himong hunaw-naon gyud. Dili siya basta-basta. Murag kada adlaw imong hunaw-naon, paunsa nga dili ka mamatay, di ba? Mo na siyang ultimate challenge. Kibali mo na siyang essence sa ilang existence. Dayon, if imo na siya i-compare sa atong kinabuhi sa moderno nga sosyedad, I know problematic ang term nga moderno, ani nga context, pero lahi na pa na siya nga topic. Sa atoan, nasulbad na magud nato ang issue sa scarcity sa pagkaon ug ang security nato sa atong pagpanimuyo. So, relatively speaking, abunda kay tatanan sa atong pagpanginahanglanon. And dili to be honest, ang pinakadako nga diferensya nato gikan sa mga hunter-gatherer. Kita, daghan taog oras. Daghan kay taog oras. Naatay extra nga mga panahon nga pwede nato pun-on og lain-lain nga mga aktibidades nga dili necessarily about sa atoang survival. Pwede siya gamiton para mag-enjoy lang ta, maglaag-laag, or para i-improve baka atong kaugalingon in the process. Pwede po nato ni gamiton nga oras para lisod-lisoron atong kaugalingon ug mangutana og mga laglum nga mga pangutana mahitungod sa atong kinabuhi. And I think dira gasugod ang atong desire, ang atong kagana nga mangita og meaning sa atong life. Kay dili man pud siguro pwede daghan kitag oras unya para ra sa wala ang tanan, di ba? Siguro pwede nato hunaw-naon ang moderno nga kinabuhi nga usa ka dako nga puzzle kung unsaon pagpuno ani nga mga oras. Ug usahay, diri nato makita ang atong purpose. Mamahimong mas worthwhile ang pagkinabuhi kay aduna tay ginabuhat para sa atong kaugalingon o para sa atong isig katawo. Mamahimo tang mas madawat sa atong mga amigo, sa atong pamilya, sa atong mga colleagues. Pwede ta mahimong role model sa mga mas bata pa sa atoa o pinaagi sa atong ehemplo, pwede nga magpuyo sila og mas mapuslanon pod nga mga kinabuhi. Para sa kuha, maayo kaayo nga nabuhi ta aning henerasyon nga natagaan tag espasyo or space para magukod og mga butang nga mas dako pa sa ato, nga beyond pa sa atong survival. Mao nang ako dili gyud nako ikahikaw sa ubang tawo if ganahan silang mulambo og todo-todo sa ilang kinabuhi. If ganahan sila maningkamot, if ganahan sila mo improve sa ilang skills, or if ganahan sila mulangyaw sa nagkalain-laing lugar ug mo eksperyensya sa kalibutan sa ilang nahibaw-an nga pamaagi. Basin day dira nila makaplagan ang ilaang meaning, maong ilang gi-organize ilang kinabuhi para makabot na tanan ilang mga goals. Sumala pa ni J.R.R. Tolkien, pinaagi kang Gandalf sa Lord of the Rings lang gihapon nga libro, all we have to decide is what to do with the time that is given us. So maora gid na ang ato ang pwede mabuhat aning kalibutana. Naatay oras and naatay power nga i-control kung unsay buhaton nato anang orasa. Pwede gid ta mo decide nga maningkamot. And ang atong paningkamot, pwede po siya makahatag og bili sa atong kinabuhi. If naamoy topic nga ganahan ninyo hisgutan nako sa future episodes, palihog pangita ang social media sa Hisgutanan Podcast sa Facebook, Twitter, ug Instagram. Ang podcast itself makita sa Spotify, Apple Podcasts, ug lain-lain pa nga mga platforms. Hangtod sa sunod na tong panaghisgot. Salamat.